Kadasig o kasadya sa araw ng Barangay 3 de Mayo, Digos City, Malampuson. Sulod sa 15 kaadlaw nga selebrasyon sa kabistahan og araw ng Barangay 3 de Mayo, daw samara sa milabayng katuigan kung asa madasigon kini nga ginapahigayon sa pagpanguna sa mipanaw nga barangay captain nga si Oscar Dudong Bukol Jr. Karong tuiga, tuig 2026, ang maong selebrasyon nga gipadayon ni Kapitan Jeric Bukol, kung diin na mahimo usab nga sentro sa maong selebrasyon ang paghandom sa mipanaw nga kapitan nga gitawag kini og a night tribute for Cap Oscar Dudong Bukol Jr. Sa milabayng gabi, Mayo 2, mas madasigon pa ang katawhan nga mitambong sa maong selebrasyon kung asa live nga nagperform ang Ilyas J TV Band og kadyot nga gipasaka sa stage. Kauban ni Ilyas ang anak ni Kapitan Oscar Dudong Bukol Jr. nga si Nana, og nakigsayaw pa sa sikat sa social media nga si Ilyas. Og niining kasamtangan sa pagbuhat niini nga dokumentasyon, Mayo 3, tuig kasamtangan 2026, nagdasok ang katawhan sa panimalay ni Oscar Bubong Bukol Sr. sa panimalay mismo sa ginikanan ni Oscar Dudong Bukol. Alang sa panagsalo-salo ug walay gipili, makakaon ang taga Digos man o kasikbit nga lugar sa probinsya sa Davao del Sur. Kung mahinumduman, kini nga kalihukan usa sa mga highlights nga ginapahigayon sa kasumaran sa Barangay 3 de Mayo, Digos City matag Mayo 3, ug ang maong kalihukan gipasiugdahan kini sa mabtikon ug madasigon nga kanhi barangay captain sa Barangay 3 de Mayo, Digos City nga si Oscar Dudong Bukol Jr. o gipadayon ni Jeric Bukol nga mihulip isip kapitan sa maong barangay. Kahinumduman nga gipusil patay si Oscar Dudong Bukol Jr. niadtong November 25, 2025, ug hantod karon wala pay napamatud-an nga mastermind ug suspect sa maong krimen.